fried. Adobo. Adobo. Fried. Namin timpla sa nila adobo. Actually, mas best ko ang adobo. Damo breading ang hindi ang fried daw chicken pero ang adobo daw frog. Dako galugay ko anong tumbos ang frog. Or sa timpla ya. Kinuha galing daw butan ko ni karon na 5 kakaon. Gamay-gamay ya, bones. Dako, iya pusog-pusog ano, grabe ni exercise goro. Nga, aman niya panumdum ko daw amo niya sabor. Ang pogo. Gani ang fried. Gani daw pa kaitsura yan. Kakapoy kanon 10 minutes na ko kakaon na mo pa lang yung nakaon pa. Breadcrumbs. And our masterpiece. Ay, nagkapit. Maganda. Ding, ding, ding. Ayun kayo nakahapit ka mo sa akong yung channel. Kung bago pa lang ka mo diri, pindot ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalim din. Rubeinspired!